Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gidawat ni President Bongbong Marcos ang resignation nila Executive Secretary Lucas Bersamin ug Budget Secretary Amena Pangandaman sumala kini Kampalas Press Officer Yuse Claire Castro. Nagresign ang duha ka opisyal isip pagpakita og delikadesa human nalambigit ang ilang mga ahensya sa mga alegasyon sa maanumalyang flood control projects nga base sa dakong revelasyon ni Zaldico kaniadtong miaging semana. Gi-appoint ni President Marcos si Finance Secretary Ralph Recto isip bag-ong Executive Secretary kapuling ni Bersamin. Nagsilbi si Recto isip kalihim sa Department of Finance sukad Enero 2024 ug kaniadto usab usa siya ka senador ug kongresista. Kipahibalo usab nga gi-appoint sa presidente si former Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Frederick Go, isip bagong Finance Secretary. Pulisiya ni Recto nga karon mulingkod na isip Executive Secretary. Kinsa naman tong update, magpatay na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.